kalibutan nga puno pagsulay, usahay luharay among kauban sa gabi. Bisan kapoy, bisan lisod kaayo, nagpabiling gihapon mi, nagkupot sa paglaom. Kung ang dalan maglibog ug mangit-ngit, kamo ra gihapon akong kusog. Bisan unsa kalisod, survive bihapon, kay pamilya mi ligon ng pundasyon. Team Salva ni Libya inay, sa tanang unos si Nestor, amahan nga walay kapoy. Bisan bugat ang tanan, siya'y musalo. Si Christy, inahan nga puno gugma, sa iyang pag-aampo kusog mi tanan. Sa iyang mga kamot nga kanunay magtabang, dito mi nakakaton unsay tinuod nga gugma. Bisan unsa kalisod, survive gihapon, kay pamilya mi dili magbiyag kahimtangan. Team Salva mag-uban sa tanang panahon, sa kalipay ug kasakit, usarang kasing-kasing. Si Ate Katet Dennis, kusgan bisan hila, sa iyang pag-antos daghan mig nakadunan. Si Kuya Yoyo, sandigan sa tanan, kanunay andam mo sa lokong may maluya. Ug si Athena, among manghod nga kahayag, sa iyang pahiyom mawala ang kasakit. Mao siya'y pahinumdom nga bisan lisod ang kinabuhi, nairason magpadayon ug magngisi. Bisan unsa kalisod, survive gihapon, kay ang gugma sa pamilya dili mapildi sa panahon. Team Salva dili maputol ang panagsan, hangtod sa katapusan mag-ubanay. Kung pangutana ang kalibutan, unsay among kusog, tubag ra namo pamilya gugma ug pagtuo.